Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamato niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Dalangpanan og mahigugmaon ka nga Dios sa walay katapusan. Angay ka sa tanang paghimaya og pagdalay. Niining taknaa sa gihapon ikaw among gipasalamatan. Bisan pa sa daghang mga kakulian apan kini nga programa nagapadayon paghihapon dinhis kahanginan. Tuguti nga imo ning panalanginan nga programa og kining estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Salamat nga ikaw magpatalinghog og panalangin ang nagapaminaw dadas kahayag sa kamatuoran pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus ang manluwas. Amen. Okay mga higala sa makasapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa unahan, no? Ato nga kuan, wako akong gi-check ang kuan dinha ay tulo. Nagpakisayod gihapon sa DYCM. Kami dili ginmi makahatag og detalye sa inyo mahitungod ni ana. Ang ato lang mulaom ta nga makabalik balik ang og tingog ang DYCM, no? Okay, daghang kaayong salamat si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imong malili usab diha ang ato nga monitor aron mahibaluan nato ding lugar o dapita nagagikan ng ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, digan salamat Brother Jones. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw atong mga viewers, mga followers sa ato nga program. So sa gihapon amo kamong gina-welcome karon nga gabi sa ato nga turmonon sa Jesus is our Hope. So kaduha kita nag-open higala kay Pilimiro no wagtang ang video. So, karon naka-open tagbag-o. Alang sa mga nag-view kaniha, na sila mga messages. Ato ning pangbasaw ni Galan, as Brother Rufino Moreno, as Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo, Brother John, o Kuya Libby, maayong gabi isab sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw, o nag-view niini nga programa sa Jesus is our Hope. God bless sa tanan. Kanya po Brother Jerry na Elon, salamat sa paglabog pag-pray. Kanya si Maki Kuro, maayong gabi Brad Lib, o Brad John, ingon man sa tanang naminaw, nagtanaw live ang Diyos, manalangin sa tanan. Kanya po Sister Elpidia Kuro, maayong gabi nimo Brad Libby, o mayo pong gabi sa tanan, makaigsunan nga naminaw sa kanunay sa pulong sa Diyos. Kanya nawala man. Okay, nag-open na po ta, sister, no? So, anita sa ato nga bago nga gi-open na karon bahin ini nga part mga higala ato ning tanaw, no? Okay. Aritas bago nga gi-open na to ato ning tanaw ang mga mensahe nga midangat dinhi. Okay, ito ning lantawon. Okay, ni si Brother Mike Rivera. Niya niabot siya mensahe. God bless kaninyo Kuya Libby o Kuya John. So God bless also nimo Brother Mike. O niya naulahi lagi
og sugod karon no kay ikaduhang open naman nato ni kay nakalit magkawagtang ang ato nga video kaganiha. Okay, salamat no sa pagtan-aw, Brother Mike. Nialang sa atong mga pinalangga nga mga viewers, mga followers ng program. So makahimog yapo mo sa pag-send mga higala o mga messages kay ato ng pangbasahon ang inyong mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Anya dirita sa ato nga messenger ato ning tan-awon mahigala. Niasay mga kaigsunan nato kahigalaan nga ang ilang mga mensahe di agi-send diri. Ang uban nag-like, nag-heart, anya nag-pray. Ang uban agi sila mga messages nga gipadangat des tong programa. Okay, ato ning tan-awon. Niya si Henley Ibo. Anya niya po si Sister Nikki Sumalinog. Niya ato po nakita din si Sister Jenny Rama Fermin. Okay, niya po si Brother Rufino Moreno. Okay. Niya sad si Sarah Katampatan. So good evening Sister Sarah. Niya sad sa lovely El Osorio. Niya sad si Gigi or Gay Marie Kalapuan. So thank you kayo. Niya po Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Good evening sa ni Brother Cesar Elguera sa Gihulngan, no? Maayong gabi na Brother Cesar. Okay, ato po nakita si Rolls Soto Tams. Salamat po sa pagtanaw. Niya sad si Ma'am Lizelle Pelayo Baldusa. Maayong gabi ni Ma'am. Niya Brother Mike Rivera. Si Willie Sentihas. Okay, thank you kay Brother Willie. Niya po si Scout Ranger Senior, Sir Isagani Aratsya. Thank you po kayo sa pag-heart. Niya po Sir PB Pasyol, Tony Salacion. Niya po nakita si Jimar Colis Gabaton. Niya si Brother Abner Dualio o Sister Jenny Rama Fermin. Muna ito nakita higala din sa ato nga messenger. Okay, ato ning balikan sa pagtanaw ang pikas nga monitor. Okay. Niya si Marlon Federicos. Mayong gabi ninyong tanan diha Brother John o Brother Levi watching from Bangkal, Lingawan nako sa imong wali akong atong Martes sa Buaya Church. Yes, din si Brother. Si kuanin siya, si Marlon Federicos. Okay, Brother Marlon, salamat kay niduol gini siya sa ako na igsuunad to Brother Libby, no niya nagkamit na migyod personal. So salamat Brother Marlon sa imong view sa atong program. Okay niya sad si Ginia Monterola watching from North Cotabato. God bless your ministry. So good evening Sister Ginia Monterola. Thank you for watching our program. Okay, ato ning lantawon makadiyot higala ang mga kahigalaan nato nga nag-send og heart, ang uban nag-pray. Okay, ato ning tan-awon mga kahigalaan. Okay. Dira. Arita sa mga nag-love sa ato nga program ni si Jonel Yugo, niya po si Princess Pascualita Calusor, Lovely Elosorio Nonahani Monterde Punay, niya sad si Alger Lipon, Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, Roselyn Mainit, Marlon Federicos, Eleuterio Lagarisa, Mike Rivera, Ginia Monterola, Jolina Rizal Aquino.
Okay, diritas mga nag-like, niasad si Ninami Masong, Koniboy Mantos, Jolito Lumapak. Okay, muna ato mga nakita higala. O niya sa kaganiha, ato ning tanawon. Okay, niasad ang mga nag-open kaganiha. Ato ning tanawon ni Apos Brother Jerry na Ilon, Lynn Eve Mainit, Caroline Marikit Galyaris, niapod si Roda Likigan Nuna, niapod si Anil Lods Dadpiase, Makikoro, ni asad si Jojo Cordoba, Rini Olingay, Elpidia Coro, ni asad si Ninfa Vilacastin o si Jeje. Okay, dili post nag-like, ni apod si God Binsig, o ni ato po nakita si Miliod Silasol, Carlota Nicole Aniceto Preselias. So, as of this time, mo ni ato mga nakita nga mga nakikuban karon nga gabi sa ato nga tulumanon mga kahigalaan. So, makahimo gihapon mo sa pag-send og mga mensahe kay karon taod-taod atong basahon dinhi sa ato nga programa mga higala. Kanya ato usang tagaag higayon si Brother John sa pagbasa sa pangutana nga may atong tagdon karong gabi na. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Ladto ta nining kinini ang pangutana nga ato na ning gaykuan. Sorry kayo sa mga kuan ha. Kanana ang mga na nagtawag nga ang wa nako matubag tungod kay nagdaga na ang motor paingon diri sa Bugos City, no? Kanini ang sorry gyud kayo niya may tungod sa inyuhang kuan hangyo, kanini ang kanana ang dili lang gyud ko mopasalig, no? Kay unang-una kung kuan dunay mga schedule nato nga masagasaan. Okay. Kanana ang salamat kayo niya. Ako lang maoy kuan na ninyo agda. Kay kung anha ko sa inyo, kanya doon na ako'y nakumit na daan, makuan man na siya kanana ang inta-conflict, no? Okay, anto ta aning pangutana ni Belinda Castañares. So, Sister Belinda, kinini ang salamat kaayo sa imuhang pangutana dere, Sister Belinda Castañares. Unya sure nga makapadala ko sa imo og Bible, Sister Belinda Castañares, no? Makapadala ko sa imo og Bible. Unya please lang ibutang ang imuhang cellphone number gyud kay ano ang imuhang ang klaro ging gigamit nimo ba unya imong address. Sister Belinda Castañares, kapadala nako sa imo ang Bible. Unya di na ka magmahay kay ang imong Bible kompleto na kay Old and New Testament lahi sa imong gigunitan karon nga nag-start lang sa kay New Testament man na ang imuha. Nag-start Mateo nagtapos sa Revelation. Pero the whole Bible kung imo gyud nga tan-aw nag-start sa Genesis magtapos sa Revelation. So Sister Belinda Castañares, salamat kay padala gyud nako ang imong request nga Bible. Thank you so much. Kay ato ning basahon aron nga maklaro ni ang imuha nga pamatian man ni sa tanan nga nagsunod sa ato nga programa. Okay? Maayong adlaw, sir. By the way, si Belinda Castañares ni, usa ko sa inyong avid listener. Follower gid ko ninyo sa inyong program. Mangutana lang ko, sir. Ipawali man ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Nagpasabot ba tibuok kalibutan ang maluwas? Wa na po'y malaglag. Salamat, sir. Okay, daghang kayong salamat, Sister Belinda Castañares. Yes, ipawali ang maayong balita sa tibuok kalibutan.
Nagpasabot ba nga tibuok kalibutan ang maluwas? Wa na'y malaglag. Okay, daghang kaayong salamat, Sister Belinda. Kung Biblia mo'y atong basihan, mas daghan ang malaglag kaysa mga luwas. Tandaan nato na, tungod kay daghan ang nagkinabuhi para sa ikalaglag kaysa nagkinabuhi sa ikaluwas. Unang daghang malaglag, yes, tinuod na. Nagsugo ang Ginoo nga ipawali ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Pero dili ang tanang tao na walihan, nasultian, nakadungog sa maayong balita, mudawat, mutuo. Sama sa panahon ning Noe, ginawali ang pulong sa Dios sa dili pa ang paghukom pinagi sa lunop sa tubig. Pero subo nga pamalandungon nga kung imong huna-hunaon, si Noe usa ka matawag na to ba og selected preacher. Kay ang Ginoo magyo nagpili niya. But pasabot nga si Noe tugob sa kahibalo ug kaalam tungod kay siya mauman ang gipili sa Ginoo nga magmensahe. Pero taliwala sa pagwali o pagsulti ning Noe sa mga tao, ang mga tao nagdumili. Pag-abot na sa paghukom sa lunop sa tubig ang kadaghanan ng laglag, dili to mga tao nga wa kadungog ug makabati. Pero nganong nangalaglag sila, tungod kay daghan sa mga tao ang magdumili mudawat sa pagkinabuhi alang sa ikaluwas, kay daghan karon ang nagkinabuhi para sa ilang ikalaglag. Tandaan ninyo na nga kung atong basahon rago dinhi sa Mateo kapitulo 7 versikulo 13 ug 14. So Sister Belinda Castañares, imo na gyud ning pangutana ron kay gayon na gyud nimo ni atong gitubag ni Nag-ingon dinhi sumala sa kag imong pangutana gud tibok kalibutan ni walang may balita. So maluwas ang tanan sa tibok kalibutan nya wa nay malaglag, naay daghang malaglag. Daghan ang malaglag kaysa maluwas. Niya pamatii dinhi kung atong basahon sa 7:13 o 14 sa Mateo. Niya nag-ingon dinhi sa kanini ang Ginoo gyud nagsulti ani. Sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan padulong sa kapildihan ug daghan ang nagasulod agi niini. Tan-awa kun unsa ka klaro kahapsay katinaw ang gipamulong sa Ginoo. Akong balikan ha, Sister Belinda Castañares, uban sa tanang mga naminaw ron dinhi sa atong program niya. Matud pa sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan padulong sa kapildihan ug daghan ang nagasulod agi niini. Ang dalan padulong sa kapildihan but pasabot padulong sa kalaglagan, daghan ang nagsulod agi niini. Busa kung naay pundok nga makita nimong paborable o sayon kaayo nga gisudlan sa kadaghanan, tungod kay ang dalan padulong sa kalaglagan, daghan ang nagasulod agi niini. Sa 13 nagingon dinyo, kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan padulong sa kinabuhi ug jutay ra ang mga nakatultol niini. So gamay ra gyud ang magkinabuhi alang sa ikaluwas mo na Sister Belinda nga daghan ang mga laglag kay nganuman daghan man ang magaagi mosulod didto sa dalan paingon sa kalaglagan. Tinuod nga ang pulong sa Ginoo ipawali sa tibuok kalibutan kay gusto man gyud unta sa Ginoo nga ang tanang tao maluwas. Mo nang pawalihan ang tibuok kalibutan. Pero subo lang lagi gyud nga hunahunahon ug pamalandungon kay daghan sa mga tao ang nagdumili sa pulong sa Dios nga unta kung gidawat pas tao ni unta maluwas kay ang kaluwasan para man ni sa tanan. Kung atong basaho dinhi sumala sa 2:11 Tito 2:11 13 o na hisgod 11:12-13 nagingon kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. So ang kaluwasan para na sa tanan mao'y hinungdan nga ipawali ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan kay aron ta makadungog ug makabati sa pulong sa Dios. Pero inay ikalipay ug ikahimuot na naunsa ba hinuon nga daghan magbagulbol. Daghan ang magyawyaw.
Ang uban gani batuon pa kung naay magwali sa pulong sa Dios. Nganuman kay gikahimuot nila ang mga butang para sa ilang ikalaglag pero para sa ilang ikaluwas, ilang ikasubo. Pero ang gisulti dinhi nga ang kaluwasan para magyustanan. Pero nganong di man tanan mga luwas tungod kay daghan sa mga taong ang ilang gikinabuhian dili alang sa kaluwasan kundi alang sa ilang ikalaglag. Malinaw ang gihisgutan dinhi nga ang kaluwasan alang sa tanang mga tao. Kung imong basahon pagani dinhi sa gihisgutan sa Judas kapitulo 3 mao man ni ang gisulti dinhi sa Judas kapitulo 3 nga matud pa dinhi kung imo ning tan-awon mga matud dinhi sa Judas 3 nagasulti dinhi kung unsay gisulti dinhi nga matud pa nga naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuohan sa makausara ug dayon pagtugyan ngadto sa nga mga balaan kay ang kaluwasan alang sa tanang mga tao. So alang sa tanan, pero dili tanan lagi mga luwas kay dili man tanan nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Inumdumi nga ang Mateo 24:14 nagsulti og kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran unya moabot na ang katapusan. Ang katapusan sa kalibutan mauna na ang paghukom na unya sa Ginoo. Moabot ang katapusan sa kalibutan, moabot ang paghukom sa Dios sa dinha nga iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. So Sister Belinda, wa na nagpasabot nga ang tao, nga ang pulong sinigwali sa tibuok kalibutan maluwas batanan, dawa na nagpasabot tanan maluwas. Ipawali lang kay aron makadungog, makabati, masayod ang tanan, pero dili tanan nakadungog, nakabati, mga luwas kay di man tanan nagdawat alang sa kaluwasan. Kung atong tan-awon dinhi sumala sa Juan 3:16 gihisgutan gani kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya tanawa aron nga ang tanan kinsa maning tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Ni bisan kinsa nga nagasalig og nagkinabuhi dies Ginoo maluwas siya apan ang wala magkinabuhi wa gid siya lain ni ana ang kapadulngan mao ang iyang kalaglagan. Mobito gisgutan sa Hebreano 3:15 samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing. Nga naman tungod kay daghan sa mga tao nakadungog o nakabati wa lang muralagwa nga naman kay ilang gipagahi ang ilang kasing-kasing. Pero kung imong tan-awon ang panginahanglan unta sa Ginoo sa dakong pagpaubos sa dako nga kaikag ug kasibot ang tao gikinahanglan gid unta sa Ginoo nga mutalikod sa pagkadawtan ug musubay dias pagkamatarong aron siya nga maluwas. Kay kung imong tanawon sumala sa gihisgutan na nga ang kalibutan pag kinini ang iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan sa nadungog ug nabati na nato ang pulong sa Ginoo dili nato pagahion atong kasing-kasing pero nganong daghang mga laglag kay nagpagahi sila sa ilang mga kasing-kasing. Kung imong basahon ang Santiago 1:21 gihisgutan diha ug kanana ang 22 nag-ingon nga busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa ginagihipin nga pagkadaotan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanong nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo ipadawat, ipasunod, ipatuman kay matud pa arang makaluwas sa atong mga kalag. Pero sa unsa mang paagi nga maluwas ang tao ug ilang gisupak ang pulong sa Dios, wala gid na diha ang kaluwasan. Kay ang pulong sa Ginoo nagihisgot man nga dawaton sa kaaghop arang makaluwas atong mga kalag. Nag-ingon sa 22, inuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Gidasig ang tahaw sa pagsunod ug sa pagtuman diha sa Ginoo.
kay ang tao nga nagsunod og nagtuman sa kabubuton sa gihas Ginoo, siya makabaton og kaluwasan. Makabaton siya og kaluwasan. So daghang salamat Sister Belinda Castañares. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bayna. Brother Libby to ning mapamugatan hinumdumi Sister Belinda ang pulong sa Ginoo kung atong sundon og atong tumanon ang atong gibasa na makabaton ta og kaluwasan. Well, si Brother Libby hatagan niya og dugang pa nga pagpasabot, pagpahamugat mahitungod aning pangutana ni Sister Belinda Castañares. Kung sa ito niya paghanay ba dyan, yung pangutanan? Ang iyahang pangutana nga matud palagi niya iwali man ang maing balita sa tibok kalibutan. So ang tibok kalibutan maluwas, wa nay malaglag. Okay, daghang salamat no. Niya ato ning tanawon makadiyo tigala. Niya si niya si Loida Agdalapis tumakas. Good evening Kuya Lib, kag Kuya John, kag sa tanan nga nagtan-aw ug naga-view. God bless to all and more power to Jesus is our hope. Okay, niya po si Brother Jojo Kaayon. Salamat po sa paglab ug pagpray, Brother Jojo. Okay, niya si Pascualita Calusor. Ang iyang minsay mayong gabi na usab, Brad ug sa mga kanunay nag-view sa programa. God bless. Okay, niya pagyod. Ang kaluwasan para sa tanan. Apan dili tanan makadawat sa kaluwasan tungod kay daghan wala mutuo sa Juan 3:16. Ang mutuo lang ang makadawat, maoy makadawat ni ini. Salamat kaayo no, Brother Ruel Tumakas. Thank you sa pagpakiguban. Okay, ato na tahigala ato sa dining lilion ato nga messenger basin ay bago ning na nagpanulod. Okay, ni sila si Ma'am Elsie Long, kiguban nato ni Apos Belinda Lohira Tirana, alas Brother Basilio Lotarion, si Willie Sentijas. Okay, thank you. Anya ato ning lantawan pagbalik mga higala. Ato yung tanawon mga nahiduga nga nagtanaw karon. Okay, niya si Joshua Rizal Aquino. Niya sad si Brother Angeline Mendoza Matias, Chene Doktora Langido 5. Niya po si Lord Wayne Ando, Chare de la Cruz Nogas, Joe Andel Sarol. Okay, niya Tita Speakers niya sad si Brother Jolito Lumapak, niya Coniboy Mantos, niya sad si Vina Kamay. Okay, mo ni ato mga nakita mga higala niya moadto na ta sa pagtubag sa pangutana. Ang isgot, ang pawaling maing balita sa tibok kalibutan, yung sa tubajon, gamay atanan maluwas. Tanan maluwas, wa nay malaglag. Okay. Kanindot man ana og ang tanan maluwas. Tinurigala ang tanan maluwas kana kon ang tanan mo respond sa pagtuo o niya pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ang maing balita ipawali na sa Ginoo sa tibok kalibutan. Ang tuyo og tumong parang maluwas ta higala. Pero doon naman ko'y nagkalain nga klase sa mga tao na mga tao nga igo lang mamati o niya dili mutuman. Napoy mga tao nga sa ilang napamatuan ilang isalikway ang pulong sa pagpasidaan kanila. Di pero maluwas kay gipanagna ng punas Biblia. Di pero yun ang maluwas. Gani nagpahayag ang nakasulat sa Lucas 12:32. Ang mabasa diha nga naghisgot mahigala nga
Tsuta ra gyud ang maluwas. O dili daghan ang maluwas. Yung diya ayaw kahadlok, gamayng panon, kay gikahimutan ngat sa inyong langit tong apahan, ag paghatag kanyo sa ginharian. Tsuta ra ang panon sa mga linuwas, nga pagaluwason o niya sa adlaw sa katapusan. Kinsa man yung mga tawana ang mitubag sa tawag. Kay ang pagwalis maing balita, mamanay panawagan nato. Panawagan nas Ginoo. Parang maluwas ta. Sama gud sa kaadlawan ni Noe, nagitandi rebas Mateo 24:37 nga ang nahitabo sa panahon ni Noe, sulusama o niya ang mahitabo sa pag-anhi ni Ginoong Hesus. Sulusama. Si Noe sa una, nagwali sa mayong balita ngadtos tanang mga tao panahon sa lunop. Giwalihan ang mga tao sa before ang flood mga higala. Pero ang mga tao yung makita nga daghan ang wala ning tuo. Ang uban nagyayaga pamagani hinoon sa laktod pagkasulti ilang gisalikway ang usa ka dakong imbitasyon kanila para silang maluwas. Ipabuhat og arkas Noe, parang maluwas ang mga tao. Pero tanawang nahitabo sa 120 katuig ni Noe nga pagmantala sa mayang balita, aduna lagyod, 8 ra gyud sila ang naluwas. Si Noe, iyang asawa, ug ang iyang tulo kabuok, ayaw tulo kabuok mga anak, ug ang iyang tulo kabuok kumagad. So, 8 ra kabuok ang naluwas. Majority higala ang wa naluwas tungod kay mga tao igo lang namati ang uban o niya gisalikway. Wa mo tuo. Niyang uban ning tuo na unta pero ni back out, backslide mahigala, balik sa kalibutan. So gamay ra gyud ang naluwas panahon ni Noe. Nya sulusama man mahitabo buti pasabot nga jutay rasab ang maluwas sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. So si Noe before ang lunop gipawali o niya karon sa panahon na sa di pa mabalik si Ginoos sa Mateo 24 versikulo 14 nag-ingon si Ginoos og kining mayong balita may tungod sa ginharian igawali ngadto sa tibok nga kalibutan ingon nga pagpamatuod sa tanan nga kanasuran og unya moabot na ang katapusan. So ang pulong sa Ginoo naghiskot mahigala nga ang mayong balita ipawali sa tibok kalibutan. Kay gusto ang Ginoo nga maluwas tan tanan. Mao na handom na ipawali ang mayong balita. Kaya ang pagwalis mayong balita mao na pag-imbitar nato paingon sa langit. Parang di ta maimperno. Kay sa unang panahon ni Noe, ang kalibutan gisilutan pinaagi sa lunok ug ang mga tao nga nagsalikway sa pasidaan nagkinabuhi supak sa kabutos Ginoo nangalumo sila sa tubig mahigala. O niya naibalangaw nakita ni Noe human sa taas nga panahon sa lunok sa panahon nga naghalad si Noe dunay bangaw nga nakita. O gisultihan siya sa Dios nga ang bangaw nga iyang nakita maoy timaan sa saad sa Dios nga kining yutaa nga atong gipuy-an dili na ni laglagon pag-usab pinaagi sa lunop. Kay ang gisaad siguro ning kalibutan na sa 2 Pedro 3:7 kalayo na sa imperno. So kalayo ang gisad sa Ginoo maabot pa na wa pa na naabot. So may hinungdan nga gipawali karon ang mayong balita parang makapaminaw ta, parang nga maluwas ta. Sugod as kini pawaling may balita tungod kay nahigugma siya nato. Kay gihigugma man tanan sa Juan 3:16. So gusto sa Ginoo nga atong madunggan ang mensahe nga siya nahigugma nato o niya nagsugo siya sa matag-usa nato sa pagpangandam tungod kay gihigugma ta niya. Pero
dili mamugos ang Ginoo og luwas nato kun dili ta magpaluwas. Ang Dios nagtinguha nga iya tang luwason, pero og dili ta magpaluwas wala say mahimo ang manluwas. Kaya sa unang Timoteo 2:4 ang mabasa da higala nga naghisgot nga ang Dios nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og managpakahibalo sa kamatuoran. Mao na gitinguha sa Ginoo karon nga kon mahimo ang tanan tao maluwas unta o maluwas unta, mo na itingos Ginoo. Mo hinungdan ipawaling may balita. Mo na nga ingong ka wa nay may imperno. So naa gihapon may imperno. Nga naman kay Jotay ra ang mapili paingon sa langit. Kay sa atong makita o mabasa mahigala sa gisgutan sa Mateo Kapitulo 13 o 14. Ang paghisgot ni higala, ako ning basaw na, kung unsay gisulti ni Ginoos dinhi sa nakasulat sa libro sa Mateo. Okay, diri ko magbasa sa maayong balita nga Biblia. Sa Mateo 7:13 atos 14. Muni atong mabasa. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Asa tapat sudla? Sa sigpit nga pultahan. Yan ay sangkad ay lapad. Ikaduha. Kay lapad ang pultahan og sayon ang dalan paingon sa impierno og kini ang gisubay sa kadaghanan. Mao ni gisulti ni sa mayong balita ang Biblia. Akong balikon ha, nagsugo ang Dios pasudlon ta, pero asa pasudla sa dako bang pultahan o sa sigpit nga pultahan. Ito na nabasa, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay lapad ang dalan og sayon ang dalan paingon sa impierno og kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan og malisod ang dalan paingon sa kinabuhi nga dayon og Jotay ra ang makakaplag niini. So dili tanan maluwas nga naman kay dili tanan musubay sa musulod sa pultahan nga masigpit. Sigpit good, hiktin good. Mao na girekomendar ginusod kamo ana unsa man ay nakapahiktin, nakapasigpit mahigalas dalan. Usa ni ana ari ka sa pag-inom. Dili pwede nga mag-inom sa makahubog ilimnon. Kaysa maghukom 13 versikulo 4, ayaw gayod pag-inom og bisan unsang ilimnong makahubog. Bawal na. Manang duban dili sayon maglisod pagbiya ana o niya unsa pa yun. Di sad maka panigarilyo pagdagmal sa lawas. Di sad pwedeng mag-adik-adik. Dili pwedeng mukaon sa mga bawal. Kanang sa Levitico 11 mga higala, labi na sa nakasulat sa 7 o versikulo 8 na ang baboy kay kini pikas ang kuko, ang baboy kini kay pikas ang kuko apan wala magpangusap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod ni dili ka magkaon og dili ka mo maghikap sa patayng lawas ning mga napa, hugaw sila alang kaninyo. So taghang mga tao nga ang nakapugong nila sa pag-alagad sa Ginoo sa husto kanang pagkaon. Baboy, mo'y usay makapugong nato. Bawal magani paghikap o mga illegal maguna siya atubangan sa Ginoo. O atubangan sa Ginoo. Isama ra guna sa shabu. Bawal ang shabu o niya bawal po na ang mamaligya og shabu. Muna nga, may tungod sa pagkaon, di po ta pwedeng mukaon og baboy, dili po ka pwedeng magbuhi og baboy. Illegal man siya tubangas Ginoo. So muna nga point ato nga gikuha din
nga lisod sigpit ang dalan paingon sa langit. Kay pinili ang pagkaon. Ang Dios jud mo ay nagpili kung unsay kaunon sa iyang makatauhan. Anya mahitungod sa igpapahulay Sabado sad usapod ka adlaw dili kay usa duha ka oras lang ang simba. Tibuok adlaw mga higala ang pagsimba sa makatauhan sa Ginoo. Subot ipasabot nga totally wagtang ang bisyo. Usa na sa nakapasigpit pero mo na i-recommend rin yung sos. Ingon siya, sulod ka mo sa masigpit nga portahan. Kay adunay sangkad og lapad nga dalan. Paingon sa impierno, kini ang gisubay sa daghan. Yung uban, adirin lanta kay sayon libre. Libre tatanan, bisyo, inom, sigarilyo, pagkaon, way gidili, kabuhat tabisan unsa. Sayon kayo, ang daan paingon sa impierno matod Panginoos. Si Ginoos mga higala, gipangutana isa kay ana sa usa ka batid nga tao. Sa Lucas 13:23 ngadto 24, nay nangutana si Ginoo. Ginoo, jutay rabay maluwas. Mani pangutana, jutay rabay maluwas Ginoo. Tanan ba maluwas? Dili ay. Ingon si Ginoos, ang tubag niya sa Ginoo, jutay rabay maluwas, ang tubag ni Ginoos, palimbasogin ninyo ang pagsulod agi sa portahan nga masigpit. Kay suginlan ko kamo, daghan ang naninguha sa pagsulod apan sila dili makahimo. Sa ato pa, para sa Ginoo, jutay ra gyud ang maluwas. Nga naman, kay daghang mataw nagunahuna, nindot man ta na no, nga pundok pero lisura kaayo oy, naanad namang kuane. Mao na nga ato pamalandungon, kung naghandom tang maluwas sigala, ang rekomendasyon sa Ginoo sulod sa dalan nga masigpit kay siguradong kaluwasan. Wa may Ginoo tus lapad kay nagsulting Ginoo ang daghan ang nagsubay silapad nga dalan pero kana paingon sa impierno. So pili ta aning duha, kung naghandom tang maluwas, tuon tas Bible unya tumano nato ang gisulti sa bilang kasulatan. Pero ganahan ta malaglag higala, supak lang ta. Kaya ang Ginoo naghatag na itong freedom, pero bali, nga kung pilion na to ang dalan paingon sa kalaglagan, ang sangkad nga dalan. Sa Mateo 24:51, nagsulti ng Ginoo nga muhilak unya ta ug mukagot ang atong ipon. Mintras di pauwahi ang tanan, so atong usbon ang direksyon sa kinabuhi aron kita maluwas mga higala. Okay. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson at tuntulumanon. Ni ang Mga higala, matampo kita, dalaygon ka nga Diyos, so walay kitapusan, dagan salamat sa kalampusan sa iyong pulong, panalangin ang tanang naminaw. Hinaot pa nga sila Ginoo imong gihan sa ilahang kinabuhi, pagkaduol makapangalaga diha kanimo. Salamat o Diyos sa iyong pagtubag, paghatag sa mga madawat mo sa ngalan ni Jesus, amon luwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kinin na lamang inyong mga higalas kahanginan, Pastor Joel Tanana, Brother Libby Clavis, uning ubos niyong higala gigsuon, Brother June dito. Pag-ingon sa inyo maayong gabi, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.